Nakigtigom ang Committee on Environment sa Konseho sa Dakbayan sa Talisay sa pipila ka mga quarry operator sa Dakbayan. Pipila kanila nagpahibaw unta sa Dakbayan aron makapahigayon og quarry operation sa usa ka dapit. Si Nico Sereno sa report. Ganihang buntag nakigtagbo si Konsehal Antonio Bacaltos Jr., Chairman sa Committee on Environment sa pipila ka mga quarry operator sa Dakbayan. Usa kanila nananghid sa opisyal nga mangubkob og anapog sa may sitio Tigib, Barangay Lagtang. Apan gibalibaran ni Bacaltos ang ilang hangyo. Mato di Bacaltos, subay rasab kini sa rekomendasyon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Gihulagway ni Bacaltos nga dili nahaom ang barangay nga himuan og laing quarry operation. Amo sang gitanaw ang mao nga lugar nga dili kayo tali siya maayo para sa quarry. So mao na siya among gi-deny ang mao nga application. Ang Tigib na himong sentro sa kontrobersiya kaniadto human mireklamo ang mga mulupyo nga mahugno ang gi-quarry nga dapit. Laing gipasabot ni Bacaltos nga gawas na sab sa otoridad sa Dakbayan ang paghatag og quarry permit sa mga operator tungod kay ang Provincial Environment and Natural Resources Office kun PENRO mo'y bugtong makahatag og quarry permit sa mga small-scale quarry operators. Samtang nang hinaot ang opisyal nga aduna nay ma-hire nga senior officer ang kagamhanan aron dunay makatabang sa pagpatuman sa environmental laws sa Dakbayan. Usa unya sa ilang tutukan ang pagpaniid sa mga illegal quarry operations sa dagkong sapa nga nahimutang sa Dakbayan. Sa pagkaron ang nibuhat sa trabaho sa sentro ang kaning atong opisina ug ang ngari sa local disaster nato. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.